Kaingon lagi rawon. Gihukman dahil siya sa mga tao. Oh, gihukman magkita ko ang bana nga. Super fam, it's me again, Super Migo Bay, and welcome back to my YouTube channel. Og karon as lulaaning sa akong tapad. So, kay siya may lumaderes amo, siya may halata na siya buhok nga siya nay gulang-gulang gyud. So ako siya po tan-on og sa patan-on siya yung kasulti sa mga batan-on karon og sa kaniadto. So unsa may kasulti sa mga batan-on sa una og karon sa panahon pa ninyo. So gabunlay ra ni siya, super fam, akong sigaw-sigaw. Kana bang-ingon ako, muras gihapon sa una og karon, muras gihapon. Kaya na may cellphone ron. Wala man ko nang solo cellphone kay kaning ako mga batan-on. Ako ra mang ingnon nga mansuko sila nako. Kay ingnon man ako pag iyon nilang wala na load. Wala kuan muni mukadto. Di giingnan ako. Kamuray na unay arong sorte ang walay load. Oo. Kamo mo'y walay load kay natekang ra mo gulay kumbiti. Tigang kagulay kumbite kay Kaya hamang uyab. Oh. Di manikangkang sila gulay kumbiti kay uyab naman ko. Na uyab naman ko di ay. Oh, kulang na makasal na may karaan nga uyab nga mobiya ra ang lamion ray siguroon na. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Unahon na yung lami di ay. Oh, nya wala gani nya pag unas nakatilaw sa lami biyaan na. Biyaan na. Oh, kitsain hanan apo. Kay gibiyaan isa nang kay wala wa pa tuig. So pero mas asa may nindot sa una og karon panahon ninyo og karon. Mas nindot sa una kay imbis mamisita mananghid man yung ginikanan karon may mang halo ibid pag uli Tawag na. pag uli gadala nag-ibid. Pag unay halo ibid pagtawag wa na. Siguro na. ang walay load munay Wala na load. Walay load. Pero siguro ra. Siguro na. walay signal Walay signal. walay load ya kaysa may naigo aron Na. kamo mo'y Mga walay signal. batan-on. Oh, sa mga batan-on diha ayaw mo padala-dala ng walay load. Oh, ayaw. Padala-dala ng walay signal, walay load, apan mo rin na unay. Kaya ang ilang pagpamisita sa una pagpanguyab dadaan pagbino ang ginikanan. Siniguro. Karon Pagin mo nang inon ako. Kami sa una, pobre man yun. Apan, mananghid yun mo ng mga misita nimo. Oh. Yeah. Bisyoon pagani, kay akong istorya ninyo sa una o karon, gibisyo man doon ng ako ang Paris. Naanhi gani ron ako nang kalumpang ng anak ni Pindoy. Oh. Kay maring magsimama, wa na magyod. Oh. Na. Mari pasugot na sa aning anang Conrado. Oh. Kay buhay ra lang. Balo-balo boy na unay. Nakaboy, inya nakaapod og pabalon ining ako mga anak. Anak, oo. Naay katigayunan nga na bilin jod. Oh, giingon akong naihayupan, apod pa sila. Apod patanan anak. Oh. Unya, Basta kugi lang, basta kugihan lang. siya, magdala og rag mangga. Magdala og rag Oo, magdala og mangga. Namin nyo. Ban sa una ng mangga kasi nga. Oh, namin nyo. Di man spray. Ikaduha man namang ning asawa, hanap. Oo. Ang barkada na ko, iyang asawa sa kuhan hanang. Gatayo, ram ko may sangod may friend. Oh, friend. Sinya. My friend. Oh, friend. Kinang iyahang manghod, Joy. Oh. Si Toribia ba? Friend og si So, Joy. mga sila. Ya, kinsa man na una. Oh, na. Kapuwit. Sila ra. Ya sila Paninga sa pag-ayo. manghod ba? Og naay mamisita dad ag
Bino nang ginikanan dili. Darag Ingon ko, ukito mo inom, dadaan. Dadaan. Apag dili mo inom, Adi dili. yun. Oh. Muna giingon ako, wala mo kasuhit na ako. Anang gibisyo, apan Na okay. para na ako, sa ako ra ng katungo. Mm. Namalay og litson man lagi nang Nan. giingong dili antigo. Nan, sana. Oh. Apan pagamon siyag alat og mga negot tanan di Tanan. magi Nan. akantigo mo nang nakaingong rawon manggidi ay nakaingong Sana. lagi rawon. Gihukman, dahil siya gihukman, dahil siya sa mga tao. Oh, diok man magita ko ang bana nga. Wala noy na Wala antiguhan ko nun antig. kay boy na. So, mura to siya super fam, no? Gikan mi, namis iyang baol, nangayo mis akong inahan, og balanghoy. Eh, kaya maabot mo sa Amerika. Gani. Maabot sa Amerika. Mumanay giingon ako, ito bang akong ako. So, Si Orne mura to siya super fam. na nga And- nangatawa ining kandida. Bye-bye. And don't forget to subscribe.